Tita, asa akong balon kay mag-school na ko, tita? Ay na-school na Bunjing, kagikapoy na ko nimo, mga pa-eskulahon ka. Di akong kamusunod. May pangulayas ka diri ah. Anong masukuman ka, tita? Anong palayason man ako nimo nga masige man ko school? Sige, school, yari ka mo musunod. Layas na diri ka na pula ko nimo, oh. Laraw, mo sininaw. Lainan nimo, tita. Oy, anong imo man kong palayason? Asa naman ko mo puyo kung imo kong palayason? Pangitag kapuya nimo Bunjing. Kay napulaan ako nimo. Lainan nimo, tita. Oy, imo man ay kong palayason di ay. Wala na ba ako ikapuyaan lain? Lainan dun nimo, tita. Oy. Kakakuan mo eh. Tingin na lang tingali ko sa lasang kay wala naman ko, gipalayas naman ko ni tita. Wala naman ko kapuyan. Diri na lang tingali ko sa sulod sa lasang tingali. Atlog man din sa sulod sa lasang. Uy, mingaw man kaayo. Lagot ka ni si tita ba? Gigipalayas ko. Wala na lang nung ko'y kapuyan, ani. Dagan pa dyan kayo lamok bay. Diri na lang tingali ko mag-imog balay na ako. Bahala o gadlok. Wala naman dyan ko ilaing kapaing na nani. Diri na lang ko mag-imog balay-balay na ako. Ako na lang ang anaon diri. Para minit lang ko maulanan. Tumpay-tumpayon lang ako ni Chris sa magkahoy. Pagod maulan unya. Dili lang ko maulanan, ani. Bahala na lang po dito. Lagot man kayo ni tita, ba? Pagayagin na nita. Tumuyan sa aming wala kay mama, oy. Kuyo na sa atong tita, palayason sa. Babalot sa tukuan na kadukayan tita ka. Dili na lang ko magpatulugon niya. Wala man ko'y katulugan na inani. Lagot kayo sa pitata. Lagot kayo sa pitata. Di na ka maluin ako sa likula kay mama. Tatlog pa niya kayo dito sa lasang pero wala naman ko kapuyan lain. Pangita na lang kong pagkaon, be. Gutom naman kayo. Batik na ganong prutas, be. Kwartos ako sa unahan. Wala may bunga ang mga prutas, diri, oy. Kung sa may kauno na ko, ani, wala mang kong kitagaan ni tita o kwarta. Gutom na kayo. Na yung mga prutas, wala yung mga bunga. Kaon na lang tingali ko, ani, dahon, tingali sa kahoy. Sa man to? Sino ito nakita na ko ba'y babae man ito nagtindog sa kahoy? Kagutom ka tingalin ako to. Mato ko sa unahan. Wintang makakita kong prutas, uy. Siya man na nakita na ko dito sa kahoy niya nung naanamot siya, Bibi. Nga naman siya magkakpakita na ako. Ipalayas na ba ako sa kong tita ko niya ikaw. Lukad-loko na po ko ni mo.
lang ko dito kung di mo nga balay-balay. Gutuman na gid oy. Wato ko nakita makaon na ni ba kanamay mo munit mo. Hindi na lang ko mangitak pagkaon oy, matulog na lang ko. Pala gutom kayo. Dili na lang ko eh. Dili na lang ko mangitak pagkaon na ni. Bahala papasok ko. Dili na mapukulan ni tita. Ipalayas naman ko niya. Di, matulog na lang ko diri. Bahala na nagtutom kaayo. Mama, anong alam naman kapakitan ako? Ipalayas ko ni tita.